Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabin na ni Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Grace, 35 years old, nagpuyo sa Dumaguete City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa failed marriage namo sa akong ex-husband. Aron niyo hisabtan, sugdon ko sa diyang ni-decide mi nga mag-live-in. Ingon ini ang mga pangitabo. Mag-live-in ta? Oh, babe. Kana kung gusto ka. Sige, babe. Why problema na ako? Total, mapdos na sad bitaw ko ron. Pero, babe, okay ra nga kwarto lang ang atong abangan mintras tanto? Naibaw na baya ka nga breadwinner ko sa mua. Babe, sige ra. Uy, walay problema. Angay lang sad nga kwarto lang sa una for the meantime. Kay wa pa man sad tay mga butang. Okay ra ka ini? Okay raman. Sakto ra kaayo para nato. Babe, salamat sa pagsabot ha. Babe, boy kaso, oy. Noong sabaya ni. Awan sa man, gigutom na ka kay magluto na ko. Sige, babe. Kay nakabisita ka din, hinak. Pila naman nakabuan ang imong tiyan, ha? 5 na, ma. Uy, gamay na lang din pabuton, mga anak ka na. Lagi, ma. Sakto kayong mianhi ka kay nagluto ko og sabaw. Dali, mga unta mientras init pa. Sige, ma. Din kagikan. Dito ko silang mama, babe, oy. Nisuri ko dito kay na-board manggug ko din hinga ako ng usa. Timing gani kay nagluto si mama o sabaw. Babe! Joshua! O sabi na hitabo ni mo nga, gikalitan man ko ni mong tamparos. Naibaw kung may laki ka. Unsa? Nagputaka mo nakagistorya? Tugaan sa tinuod, kinsay laki ni mo. Kinsay... Babe! Usa pa! Sutay ko sinuod! Babe! Usa! Babe! Hindi ko sinuod! Kinsay laki ni mo! Unong nakamaluoy ka, mabiyos ba ko? Kinsay laki ni mo! Joshua! Ako'y lalaki! Diyos na namalaga akong buhok! Kinsa! Buhok! Ay! Buntag naman di ay. Aray. Kasakit sa ako mga bunog sa pagkulatan ni Joshua na ako gahapon. Naunsa man to siya gahapon eh. Nikalit man lang. Pataka lang siya pumasakil. Wa na siya din eh. Nakalakaw na tingali pa ingon sa trabaho. Hala, ngano dili man ni maabli? Ayaw ko gingna nga iyang gikandaduhan ang sa gawas. Ginoo ko. Joshua! Joshua, maluoy ka! Abli ni putahan! Joshua! Ablusin taon ko! Joshua, maluoy ka! Joshua! Ikatulong adlaw na ron ako din sa among giabangan ka kwarto. May nalang gani. Kay na-stock ng pagkaon din Kay kung wapa. Unsa na kay natabo na ako ron nga mabdos na bako. Nganong iya man kong gipreso din nga naibaw manunta siya nga mabdos ko. Oh, Nay, gusto mo ablis putahan? Tingali si Joshua na ron. Ay! Miss, okay ra ka? Ako mo ay nangabang sa pikas kwarto. Pasensya na kahanga. Karon maminga na ikaisog nga migubaan ng putahan kay madlo maggumis imong bana god nga. Ang kusan madlo may magkapilapis yung away ba sa mong bana. Pero
Magtulo naman gud ka adlaw og nabalakan nami kung unsa na hintabo nimo dinhi sa suod. Ilapin na pa nga mabdus ka. Salamat ninyo. Miss, ako pa nimo no. Mubiya na ka dinhi. Gaya itong lalaki, uy. Ug isip imong kaugalingon, ingon man ang inyong umaabot nga anak. Salamat sa pagpaminaw. Nibiya gid ko sa among giabangan ug nangita ko og kastayhan. Wa ko mosaba sa akong mga ginikanan tuod kay dili ko gusto nga mabalaka pud sila nako. Nihangyo ko nga mostay usa sa akong mga kaila ug after a week natultulan ko niya kung asa ko ug nangayo siya pasaylo nako ug giagda ko niya og kasal. Same year, nagpakasal mi. Hangtod nga naduha ang among anak. Nagtuo ko nga nausab na siya, pero pirmi gyapon kong bunugo niya. Ako lang itong giagwan ta ang tanan tungod kay alang sa mga bata. Hangtod nga nasakpan ako siya nga nailaing babay nga gikatapad niya higda ug naghagkanay sa akong atubangan. Unya, hayop ka! Dili pa igo ang imong pagpanapat na ako unya karon na mabay pagid ka! Sorry, Chris. Sorry! Daon lagi ko ron. Pasilo ako. O sa may nabuhat na ako ni mo? Ngayon mo mong kugingon ini! Joshua! Chris, mamawi ko nimo og sa atong mga anak. Tuguti ko nga mulag ka sa laing nasod aron hatagat ta mo maayong kinabuhi. Unsa? Oh, diara ang suporta sa akong anak para ninyo, Grace. Ikaw di ay ang gipadada ni Joshua sa iyang sweldo, ma? Ay, kay gado ba di ay, moreklamo ka? Ako may inahan. Ma, Ang nga din ako diha di mo ipada ang kwarta kay nahibaw ko nga doon kay laki. unsa? Diyos, asa naman sa kagikan na ng istorya, ha? So, si mama may nagsulti na ko sa tinuod. Iya kong gisultihan nga may laki ka diha. Mao nga sugod karon. Wa kay suporta nga madawat gikan ako. Unsa? Oh, ma. Mga nung gipangkuha man ninyo ako mga butang sa bahay, nga wa man mo mananghid. Angay lang. Tungod kay katong tanan, kwarta to sa akong anak. Oh. Hinaguan to sa akong anak. Pero ma, Ay palabig pabaga sa imong naong, Grace. Oy, pauli na lang sa inyo. Kay wa na malipay ang akong anak nimo. Naanay kapuyo akong anak dito sa gawas. Mao nga ako pa nimo, mubalik ka na lang sa inyo. Kung wa na pakimong bana nimo, ni ako Grace. Andam kong maunong nimo. Andre, Biyain na siya, Grace. Mismo ang iya ng inahan mo yung nagsulti nimo nga naa na siya kaipon dito sa gawas. Kita na lang mo yung mag-iipon, Grace. Andre. Year 2014, doon na lalaki nga nidawat nako ug nirespeto nako. Nakabaton mig anak ug nagtipon mi. 2016, nasuko ang akong ex ug niuli sa Pinas aron ikiha kog adultery. Pero wa siya maka-attend sa piskal kay di ay nibalik na siya glarga sa abroad. Ang ako mga pangutana mo kini mosunod. Unang pangutana, next year 2024, muuli na kuno siya. O kung dili kuno ko makikita niya, kasuhan ko niya balik. Pwede ba dahil ko niyang kasuhan og balik nga giurong man niya ang unang kaso nako? Ikaduhang pangutana, matod sa akong abogado, dili ko makapasaka og kaso niya kay dili ko no ingon anak kalig-on nga kasuhan nako siya, ilabi na kay ang akong ex-husband mao'y nakauna og naka-file og kaso batok nako. Unsa man day laban nako ani? Nga kung boto na unaon, naingon inimi tungod rasad sa iyang mga binuhatan nako sa una. Ikatulong pangutana,
Posible ba nga ako'y maalaot ini? Posible ba nga mapriso ko tungod kay nakaanak ko sa lain? Ikaw pa to katapusang pangutana. Kung sa may angay na kong buhaton nga kung buot hunaon, mas una siyang binuang nako og kapila na sad nako siya nasakpan sa una. Ang nakalahi lang namo karon kay nagkaanak ko sa lain og siyawa. Asa mo ko pwede mo duol aron maprotektahan sad ang akong rights isip usa ka babae. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Grace. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan o ako ang tingog ang inyong mapaminaw karong adlaw mo na ayaw na mo pagdugay ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Of course, sa mga pangutanang punto legal, emotional, mga pangutana nato sa ato ang mga legal nga mga dokumento, relasyon, kabtangan, nato ang mga record of birth, marriage certificate, Attorney Elaine ana kay mga legal man na nga mga pangutana. Ay mo kabalaka, mabalik ra gyud si Dr. Obra ang mga pangutanang punto medical matubag ra niya gyud na niya inigbalik niya siyang bakasyon guys ha. Attorney Elaine lang sa taron. Big shout out and kumusta man ang ato ang mga sukintig paminaw ug asa man gani mo ron naba mo sa inyong mga trabahuan ang mga naa sa CRU Chemicals dina sa ako ang best friend nga si Stephanie Ubas Duterte ug sa ako ang Beshi Dino Loren ug ang mga sastre niya si Ate Ninia akong yaya thank you sa pagpadala sa ako ang sanina ako gitong sulubon and sa tanan nga mga maminaw nato silang mga tindahan silang mga sakyanan salamat kaayo ninyo sa inyong padayon nga pagsuporta sa atuang programa. Punto legal today ang atuang letter sender from Dumaguete City. Si Grace, Dumaguete City ang ako mga pinalanggang pag-umangkon. Si Aisha ug si Claire Tenorio, si Buen ug si Fortune Ibanez ug si Meg Tantenko ug si Nina Tantenko. Hello din na. And to my cousins, no? Marites Tantenko Tenorio, si Gidget Ibanez and also to Mark Tantenko, hello ninyo. Punto legal ta karong adlaw naani siya ex-husband unya mo na iyang pangutana nag-live-in man ni sila pero nagnaminyo man gyud siguro ni sila no so iyang mga pangutana pag kuan man gud ni pag 2014 no nagbuwag man gud ni sila aning laki so naana ni siya na meet pod nga lalaki na nakaanak sila so nahuro nasuko ang iyahang ex niya ikiha kuno siya adultery kay namo naminyo lagi gyud ni sila kahuman, wa man ni natiman sa fiscal, sumuni ang pangutana. Muli ko no next year ang laki. O kung dili ko no ko makikita niya, kasuhan ko no ko niyag balik. Pwede ba ikday ko niyang kasuhan og balik? Nga giorong man niya ang iyang unang kaso nako. Kung wa pa manggug na nasangat sa korte ba? No, kung sa fiscal level pa lang na, pwede gud na ma-file og balik. No, the only time nga maka-invoke kag double jeopardy is kung na sangat na ni korte, unya na-arraign na ka, unya pag humag-arraign na dismiss kay di man ka pwedeng makiha after ana for the same case twice no so kani makaingon jud ko nga basin no makihaan pag yud ka dugay-dugay naman is panahon nga no pa man ni kamuba ng imong laki basin na po ni siya lain didto gusto lang siguro makigstorya nimo unsa ba tarunga lang pug kunog storya kay kahasol ba ni magkiha-kiha patano ikaduhang pangutana matud sa akong abogado dili ko makapasaka og kaso niya kay dili ko no ingon ana kaligon akong kaso ilabi na kay ang una akong ex nga naka-file og kaso batok nako unsa man day laban nako ani kay boto na hunaon na ingon ani manggud mi tungod ra sad sa iyang binuhatan nako sa una di manggud na saktong rason nga kay abi mo na yang gibuhat nimo mo pud nimong ibalos dili pud mao illegal pud timan mga asawa mga babae lahi manggod ang kasong mapasaka sa usa ka babaeng minyo nga naay relasyon sa laing laki kumpara sa laking minyo nga naay relasyon sa laing bayi mas dali kayo
i-prove ang adultery, no? Which is the case nga ma-file sa babae nga minyo kontra sa concubinage nga kasong ipasaka ngadto sa laking minyo nga nailain. No, munay naka-alkansi na to, no? Ikatulong pangutana. Posible ba nga ako'y maalaot yani? Posible ba nga mapriso ko tungod kay nagkaanak ko sa lain? Yes, because that is really grounds for adultery. Di ko ganan mo sugarcoat diring dapita nga moingon kung di ka makiha. Kay ang kaso manggod nga adultery, ang requirements ana para makapasaka ka una, babay ang minyo. Ang babay nga minyo nakighilawas, nakiglambiget, nakigrelasyon og laing laki. Unya nakaanak pagyud ka, naagid kay ebidensya nga naa kay laing laki, kay giunsa man nimo pagkabuntis ug wa kay laing laki, no? So that really is adultery. Muna ningon ko nimo sa una nimong pangutana nga tarungan na lagstorya ng imuhang ex-husband, no, nga kanang unta di na lang, no, magdinawatay na lang ta, mag-file na lang baruntag annulment, naa naman jugas gawas, naa naman siguro kay nakit ang lain, no, move on na lang ta kay wa man gyud ni work ang ato ang relationship. Tarungan na lagstorya. Ikaupat og katapusang pangutana, unsa may angay na kong buhaton nga kung buthuna-hunaon mas una siyang nagbinuang nako ug kapila na sad nako siya nasakpan sa una. Ang nakahalahi lang namo karon kay nagkaanak ko sa lain ug siya wala. Asa man ko pwedeng moduol aron maprotektahan sa ang akong rights isip babay. Day, sa imuha man kung katungod isip babay, imo man kung giabusaran. Wa ka mo, well, di sa kami nga mong giabusaran. Nasipyat ka sa imuhang decision, nalimot ka or maybe dili pug ka aware nga lain-lain og pagtratar ang ato ang balaod sa mga babaeng minyo kontra sa mga lalaki nga minyo. And honestly, just because nagbinuang siya, di man gud na siya rason nga pwede na pug kang mangitaglain. Wa man ko nagingon di ka angay mangitaglain, pero you can do that only kung ninggawas na kas kaminyoon already, no? So mo na nga kinahanglan gyud nga at this point imo gyud untang dili nimo pasagdan lang ba nga kinahanglan gyud unta nga mag paanal ka usa ka makigrelasyon og lain kay for as long as minyo ka, maski pag wa na mo nagpuyo, alkansi magyud ng mga babae, di man pareha pagtratar, no? So muna, like I said, just try to resolve things amicably sa imuhang bana. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa tuwang programa, kiniyang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide, Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.